Kita na ba mo sa video ni Jam? Nga nagpasalamat siya sa tanang doktor. Nga mao'y naghimo sa iyang totoy. Naghimo sa iyang ilong va-va o kinatibok ang nawong. Uban ang iyang lawas o kalag nga napuno og foreign objects. Magpasalamat gani ka Jam, pasalamati ang tanan kay duna kay nakalimtan. Hay, sama sa St. Peter nga mao'y nag-sponsor sa formalin og sa silicone nga gi-injection. Sa UTC binokbok tungog nga mao'y nagpahamis sa imong nawong with filter. Ug sa Meralco nga mao'y nag-laser. Apan dako gihapon kaayo nimong eye bags ug siga nimong mata nga murag yog 10,000 watch. Unsa pa man ninyong nahuna-hunaan nga dapat pasalamatan ni Jam nga iyang nakalimtan. Go! Nadayon na jud.